Oy. Paita ni, oy. Wa jo internet. Kunara may signal. Pero dili ko ka internet. Paita ni Udit, oy. Pahamak juga ni si Udit ba? Terus pangitaong kay signal. Ari Sharo, di po ta kakunik ani sa internet. Kita na kita paagi. Ita ni Udit noon, ikaw dyan hinungda na ni Det. Dagka kayo nagsakripisyo sa signal, Det. Tungod di mo Udita ka. Sharo, wala dyan po ni signal. Layo na kayo ni. Wala dyan po internet. Di ba ko kakunik ani? Uy, isa man ako ani. Layo na kayo ni. Taas na kayo ni. Patong na dyan gani ko. Wala dyan po yung signal. Lab! Ah! Lab! Ah! Nag-usa ka din, Lab! Nangita kong signal, Lab! Uy, wala na signal eh. Tapo, Runoy, wala na signal, Runoy. Bisag full pa ang signal, wala na ikahatag ng internet. Dagan ka nag-problema ron. Ano ba? Ay, unsa magkananaw ka diha? Nangita kay kung mawing kat-kat dito dito kay para magka-signal ko. Naog din, naog ba? Naog, ari ba? Tawata sa kong cellphone ni. Sana. Sura bi ani oy. Ari, ayaw, dira kayo magkawan ka. Hinay. Hinay! Unsa na tao pugaw eh. Sura kay signal unsa naman ni oy. Pwede kay klaro eh. Dili, karong panahon na, daghan kaya nagproblema sa signal. Mao ganina apo ko kinat-kat dito. Sila ni ron. Ayaw ko na siguro kaghubog ko. Unsa man taong kamukuan oy. Ning-kat-kat ko dito. Oh. Kay ingon man sila kung taas ko no. Mas makakuha ko ng signal. Wala lagi signal lagi kay bahay. Takon ana ni Udit. Giguba ni Udit ang signal. Pahamak dagan kay nagbuwag. Dagan kay nagbuwag ni Udit. Dala kay nagbuha kailangan kay wala naman sila komunikasyon. Dagan relasyon na buba. Dagan pamilya nang wala na kontakay. Daw pa ni nagbuha. Ako ba nakuyawan kay wala na sila kontak silang pamilya. Tungod ana Udit. Paita. Isang usa nga signal. Gi-try na jud ko nagpuli-puli kog lain nga sim para lang makakuha kog signal. Wa gyud. Awa, buol pa ko kayo. Oh. Kay kaning kahuya. Na kay ni. Awa pa ko bataw ani. Oh. Nagbitay pa ko ani. Pitos pa ka. Pitos pa ko, wa pa jud ko na pitos. Na pa jud ko sa, wa pa jud ko dito. Oh. Kahoy ni sa kon lulo. Ay, si mong lolo, si mong apo, si mong lolo. Laom na jud kay nga pagkalulon. Awa, naguba. Wa jud ko katungay nani. Dili, ay na lang sige kay go under kay sa karong panahon na lisod jud kayo way signal. So dito ta mangitag signal sa unahan, mangat ka tanduwa. Kita duha? Oh, kita duha mangat ka tay. I-chat ka sa pangpang ano wa ka signal. Dili, tabangan ko di mo ko pangitag signal para makontak na natong atuang. Ngitag signal kay ngano kining hitabo karon nga sa kwan dagan kay hitabo sa Cebu. Oh. Sa mga lugar na Luoy kayo. apektuhan na ning bagyo. Hindi, Luoy luoy kayo. lang. Nangabalay. Balay nangalupad. Nangalupa lagi sa mga kwan lagi nang uyab nangalupa nagbuwag sila tanan. So dito kami nagsignal. Pahamak ay sulit. Anak ko sulit. Birahan din ako ni. Ako dyan ang kumuto dyan nga. Kaya mangita tag signal dito ha. Signal.